sa imong gugma nga walay suko. Ang mga utang ug ang among kalapasan intaon papasa ug ayaw inumdumi. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa aton Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsuon, maginuso kita karon sa itong mga sala o maandam kita alang sa pagsaol ni Santos nga misa ning Huwebes sa kawaag duha nga semana sa kasamtangang tuig. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isugilon ko sayod ka man nga kining alahaot bisalig lamang sa kayo kaayo mo. Kaloy-an mo na, O Ginoo, at tangan ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong gipaabot ipakanaog mo. Oloyaw na kita sa Diyos kung makagagaw matanan pasiloon sa itong mga sala dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, sa kamhanan po na ang among makasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan. Dugangi ang among pagtuo sa imong walay puwas sa pag-amuma, bantayan tanang maayo ng imong gihatag kanamo. Kini among gipangayo, pinagi sa among Jesucristo imong anak. Mabuhay kahari bang kaniyo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Sukad sa pagkasayod namo niini, nagampo kami kanunay alang kaninyo. Ipangayo namo sa Dios nga masayod unta kamo sa iyang kabubuton, uban sa tanang kaalam ug kahibalo nga gihatag sa iyang espiritu. Sa ingon makahimo kamo pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo ug makabuhat kanunay sa mga butang nga makapahimuot kaniya. Ug magmabungahon ang inyong kinabuhi sa tanang mga maayong buhat. Ug magdugang sa ang inyong kahibalo bahin sa Dios. Hinaot unta nga lig-onon kamo sa kusog nga nagikan sa iyang mahimayaong gahom aron makaantos kamo sa tanan uban sa pailog. Pasalamati ninyo ang Amahan nga naghimo kaninyong takos sa pag-ambit sa gitagana sa Dios alang sa iyang katawhan dito sa gingharian sa kahayag. Kagiluwas kita niya gikan sa gahom sa kangitngit ug gidala ngadto sa gingharian
sa iyang hinigugmang anak, nga maoy nagluwas ka nato og nagpasaylo sa atong mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Sa tubuangan sa kanasuran, iyang gipahayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluyog, sa iyang kamatinudanon. Alang sa balay sa Israel. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan nagihimo sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang kayutaan. Singgit kamo sa pag-awit, awita ang pagdaig. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Awitig pagdaig ang Ginoo diha sa alpa, diha sa trompeta ug sa tingog sa budyo. Pag-awit kamo nga malipayon, atubangan sa hari ang Ginoo. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang Ginoo manaag kaninyo, maanausap kanimo. ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Usa ka adlaw ni ana natindog si Jesus sa daplin sa lanaw sa Hinisaret, samtang nag-ilugay ang mga tao pagduol kaniya aron pakamati sa pulong sa Dios. Dito sa lapihan, nakita niya ang duha kasakayan na gibiyaan sa mga mangingisda. Kaya nagwaswas man sila sa ilang mga pukot. Niluwan si Jesus sa usa nini sakayan, nga iya ni Simon. O gihagyo niya si Simon sa pagtulod nini og jutay nga sa tubig. Nga miingon si Jesus sa sakay. Bilingkod si Jesus sa sakayan, nagituluan niya ang mga tao. Na nakahuman na siyang sulti, giingnan niya si Simon,
palawod kamo. Ug itaktak ang inyong mga pukot para makakuha kamo. Kasi mo mitubag bahaw turno. Naghago kami sa tibok gabi, ug wala kami nakuha. Apa kay nagsuo ka man, akong itaktak ang mga pukot. Ilang itaktak ang mga pukot, ug ilabihang kadaghang isdang ila nakuha. Natuon ini ang ilang mga pukot, hapit na magisi. Busa gikamay nila ang ilang mga kauban dito sa laing sakayan. Para mo dool o mutabang nila. Nanuol ang ilang mga kauban o ilang ipuno pag-ayaw sa isda ang duha kasakayan. Natuon ini hapit na sila malunod. Nakita ni Simon Pedro sa hitabo, miluhod siya at baka ni Jesus sumingon, palayo ka na ako Ginoo, kaya maghasala ako. Natingala siya o iya mga kauban sa kadagan sa isda nga ilang nakuha. Natingala usab sila si Tiago o si Juan, ang mga anak si Zebedeo. Namiyon si Jesus kang himon, ayaw kadlok. Suka karon managat ka na o mga tao. Pagdahak nila ang mga sakayan o gibiyaan ang tanan, umisunod sila kang Jesus, ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Daghang kita makatunang pagtulunan ni Ebanghelyo ha. Samtang nagilugay ang mga tao pagkamati ni Jesus, sila si Pedro bakauban o naglingog-lingog lang. Kung sa ilang pagkaminghoy, kaway kuha, usaaw lang, kung saan na may sudaan nila ng adlaw sa iyong pamilya. Taon mo lang. Kung sila income ng adlaw, kaya may kuha. Tibok gabi, igod. Nasayo na Ginoo sa ilang kabalaka, kahingawang kagoon. Una nga, yung soya si Pedro, masakya ko sa kayanbi, ito ako jotay, kaya mapit ko sa mga tao, samtang nagwali siya. Ito man si Pedro. Sige, pumangka ha. Okay. Napugo sa kaminaw, natural. Kaminaw sa kaya. Iya ko sa kaya ng sakyan. Pagkaumana ni Jesus nagwali, ingon na si Jesus, ito palawod mo. Ato mo lang, ay madis mambaw. Huwag makuha niya. Tuod man. Nagduha-duha pa siya. Di mo gabi, naghago, huwag may nakuha. Pag kayo niingon, kumahal na. Usagol, kabalaka o pagduda. Wag siya hingpin kami ito sa Ginoo. Nagduda siya. Sa may tibaw anong tawanan, di mo ni mananagat, anak pa rin panday. Ano, niingon mo siya, palawad ka mo. Nagduha-duha siya sa gahom sa Diyos. Doon na siya pagduda sa gahom ni Kristo. Doon may iyang buhat. Sabihin nung ang isda ni Su, wama ka nagdagham sa kuha. Ang isda wala bang idlas. Ay kusugo sa Ginoo nga mosuod sa pokot. Muna kuha ang daghang pokot. Tanawara, ha? Unexpected nga tabo. Wa agi budol isda nila. Nang nidlas sila pag labay sa pokot kang silara. Pero ang Ginoo ingon, pas kadaghan isda ka naman. Ang isda kusugo sa Ginoo, suod mo sa pokot. Nanay soos bokot, tawa. Naibo ko si Pedro, iyay. Nakasa mo po ani, kaya nagduda mo po ani sa Ginoo. Muna, pagkaibaw niya, niluhog, pasaylo at ako Ginoo. Bawa, nakasala ako. Walang, lingo-lingo lang Ginoo, sige lang, okay ra. Natural mo na tao siya magduda ba? Kung ang pagsali, natural ba na? Pero kaya naamang bilagro, di ako masuk. Salis Pedro. Sige. Terus kada isda. Ang milagro mo ne. Liser miracles. Wala lagi balunod ila sa kayan. Ikaduha milagro, wala lagi magisi ilang pukot. Unang Ginoo nagali muliho. Wa ko'y aram. Bisang unsa kahingawa pagdudas tao. Bawa kina. Tunggudan mo na. Sa ilagi patabangan sa ubang sakayan, napuno na doon kasakayan at tununo. Pag-abot ni Pedro, umagidahik niya, bita na ito. Ngayon siya pasaylo ka, palayo ka, makasala ko. Hindi ba niya katingala, kadang isda?
Unsa man ang tawhana nga di man mananagat, ngano man nakibaw mo siya nga isda to sa laod. Para Ginoo nga ayaw ka hadlok. Wala kay ang kabalakan dili ko suko nimo, di ka na ko silutan kay nagduda ka. Sukag karon na kay misyon, managat ka mga tao. Sa to pa mangabi na ka mga tao para kanako. Umuna may soon. Pagkadungong niya ni, nalipay siya. Ay, gitawag namin niya sa misyon. May istorya hada. Gawas sa dagang patakuha. Taga pagital kadasig nga makakabi sa mga tao sa Ginoo. Garigon. Muna. Nakubinsir si Pedro. Uya makaw pa. Ay, may sunod sa Ginoo. Ay, nida. Kaya na Ginoo, di kita bagotman. Kaya dati panginahanglan na mahimo ng milagrong Ginoo. So nga, sikan to kaya. So muna usahay mga isuon. Kung ikaw doon ay akong pagsali sa Diyos, walay imposible. Ayaw mo doduha sa gawa sa Diyos ay mo pinabuhi. So kung sa pagkadako ay mong problema, dangop sa Ginoo. Dili siya musulbad sa problema, ikaw musulbad sa problema, kutaga ka Ginoo paagi usaon pagsulbad. Amen. Panindog palihog. Paingon sa tumanunobos, kuyog kamo kanako. Itawag usab kita niya sa pagsunod sa iyang paniingnan sa pagkampo. Maghihatagong kita ang magkampo, bala ang mahutudlo, kaloy kami. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo, ang mga kaobispuhan, mga kaparian, ug sila nga gitawag aron managat og mga tao, maisugon og malahaw tayong mutaktak sa ilang mga pukot didto sa laod. Magampo kita, balaang magtutudlo kaluy kami. Nga ang mga mananagat og sila nga nanginabuhi sa kadagatan, makaani sa Dios dong grasya, magampo kita. Bala matudlo kaluy kami. Nga maisugon kitang mumantala sa maayong balita sa atong Ginoo ngadto sa walay pagtuo, magampo kita. Bala matudlo kaluy kami. Nga ang Ginoo muhikap sa kinabuhi sa mga masakiton, mga naguol ug sila nga may balatian sa pangisip ug sa lawas, magampo kita. Bala matudlo kaluy kami. Nga imong tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Bala matudlo kaluy kami. Nga sila nga namatay diha ni Kristo makadawat sa ilang walay katapusang ganti, magampo kita. Bala matudlo kaluy kami. Ginoo sa tanang katawhan, pinaagi nini mga pagampo, tiguma kami, nanangita sa pasunod sa imong anak, kabuhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Kung ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang kihatakon, nadawat na mo kini among gihalan, ang panupino nga abot sa'yo. Ginamasa kamot sa mga tao, mahimo kini kalanon sa kalagalang kanamo. Ay gunang Diyos, ay gunang Diyos, gunang Diyos hangtod sa kahangturan. Dai gunang Diyos,
Dios hangtod sa kahaturan. Mga igsoon, pagkaampo ka mo orong kining ato sakripisyo, dawaton nun ta Diyos ang amahan, makagagahom sa katanan. Dawaton nun ta sa Ginoong sakripisyo nga gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining santos nga misa magadala unta nga di kanamo sa imong panalangin. O manalalang din kanamo sa iyang isad ang kaluwasan. Kini among ipangayop na ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw inyo makasing-kasing. Amon ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Napasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan Diyo hatunhay ug makagagahong katanan. Away ug matarong kayo da magpasalamat kami kanimo. Kanuna sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaay ug misulutan tungod sa katarungan. O imong giluwas tungod sa kalipinagan ni Kristo among giubusan ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nag-away sa usa ka bagong awit sa pagdaig. Lugo sa kami tanan nimong mga angel sa langit sila pagsanga sa imong walay hunong nga himaya. Diya sa usa ka away sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santo ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu, aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimok ni alang kanang mga lawas, ug dugo ni Kristo among Ginoo sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikwa sa pan. Pasalamat nimo. Ipika sumihatan ni ini ngadto sa mga tinunan ug niingon, dawata kini niyo tanan ug kan-a. Kay kini mga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sasama pagi tapos ang panihapon may kuwasa sa kalis. Masalamat na pag-usap. Mihata niningat ko sa mga tinunan ng piingong dawata kini Panginoon. Ang mga tanan gikan kay kini mong kalis sa akong dugo sa bago tunhay kasabutan. Ano ko nga iula alang kaninyong alahatanang mga tao aron na mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kana. Kini ang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ang pagkabanhaw ni si Kristo nagahalak kami kini umaning paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo to kay mo kaming giisip nga angayan nga mga tubang ug moalaga himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Pinundumay ginawa mo si mahatibong kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma o Banelio 14 among Papa. Jose among Arsobispo, iya makaabang obispo, tanang mga pari.
Hindi mga anak, kayo mo gitawag ka na may ka rin kalabi na katong wala hinganli. Ato mga nahikalimtan. Ato pa nag-ampo ala kani yung mga tanang kalag sa purgatorio. Sabo niya na mata sa ni Kristo bana to sila uban kaniya. Dadaan silang tanan sa pasudong sa kahayag sa imong naong. Kaloy kami tanan. Labi na katong na special intention na pahanungdan ni ining santos nga misa karon. Labi na kato magsaulog ang purana sa wedding anniversary. Alam na tauhan. Uban paghalong matabo silang kinabuhi. Mga kamiangayan, mga kaambis ka na po yung tunhay. Uban ni Maria, ginahang wala hadyo, uban ni San Jose, iyang bana. Uban si mga apostolis, mga martiris. Uban ni San Martin de Porres, San Pedro Kalungsod, kanang mga santos, o mga santas, kanang tuman sa mga kabot na taas katuwigan. Uban kanila, may ikaw nga dahigo, nagami ikaw nga himayaon, pinan ni Kristo. Imong anak. Inaay kaniya bang nga diha kay hatagan na kaniya makagagahom nga mahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungo ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Para magampo kita ngadto sa mga atong awiton ng mga pulong, tulungan nato sa atong manunubo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagday ko ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sayo ta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualwa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Patahagi kami sa kalinaw na ining panahona, ang tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, may Diyos na nagkasamo, katalagban o sakit. Santo nagapaabot kami nga malaumon sa balik, Yesu Kristo manunod. Kayo mo man naging harian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoo sa Kristo na ingon ka sa mga apostles. Ang kalinabili mo kanya, kalinabihat, ayaw tanaw nga mga sala. Kung di lang pasali sa masimbahan, sibo sa imong kabubuton. Patay kami si magalinaw kahiusa. Ikaw nga bayog hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kunay manaakan ninyo. Manausap kanimo. Ipakita ang timaan sa atong panaghinigson. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw. Kini mga kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan na gidapit alang sa bangkiti sa Ginoo. Ginoo di ako ang imong kalaw. Panih mo nung lamang ang mamaayo. Manindog paliho. Ang mayang balantay naghatag sa iyang kinabuhi alang sa iyang kahayupan. Juan 10:11. Mag-ampo kita. O Ginoo, tuloy pinali Kristo ang mahutudlo. Sila ngay magipakaon ng Kristo ang pan.
nga buhi. O Ginoo, gibago mo kami sa paz sa kinabuhi gikan sa imong lamesa. Maligo ang takanamo kini pagkaon diya sa imong gugma aron makalagad kami kanimo dinhi sa among mga kaigsuonan. Kini among gipangayo ni Kristo among Ginoong. Amen. Ang Ginoo mana kanimo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios makagagawa sa tanan, ang Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Ikahalad na ang misa, dadaan ninyo ang kalinaw ug ugma ni Kristo. Salamat sa Dios.